Good morning! Tak na alas 7:08. Bughatag kahoy. Bughatag para sugnod mga lods kay nahurot na ang kuan. Nahurot na ang pangsugnod. Live lang ta say samtang nagbugha ba. Kaning mga kahoy kay ko ano siya. Mga ipi-ipi nga kahoy lods. Nga naroon sa among mga palibot. Hello.
Hello, good morning. Gatag pang sugnod. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Ding. Good morning, Ma'am Ding. Ugat kahoy, Ma'am Ding, kay natanag pang sugnod. Oh, buga. Buga og pang sugnod kay wana. Nahubsan nag pang sugnod. Nahubsan nag pang sugnod, Ma'am Ding. Nga kahoy ni nga kuan. Nga kahoy ni nga ipil-ipil. Dila rin sa mga palibot ng mga kahoy, ma'am. Comprehensive Security and Public Safety Plan kasama ang local government
Dako na sa oh subscriber ay kuan ma'am dako pero wa pa earn. wala pa earning ma'am. Papay earning ma'am, papay earning. Subscriber ay dako. Kadugay god dako na imo subscriber. Mo lagi? Kan? Wa mo kay live god, tag sara ko mag live. Pag live silence para makuha ang 40 hours. Mo lagi? Gitara mag lisod kayo pagkuha sa kuan. Pagkuha sa WhatsApp, lisod kayo. Ting lisura. Hinahinay lang ba? Hinahinay. Bag na patakaran sa hiti sa una kay pagwanki nako namuni nako ano kuan kayo aron ng kuan daghan na kayo ng kuan YouTube bago na mga patakaran ba. Within 1 month, kailangan makuha ang watts hour or toke paman or tricky. We can say that to. Gamay ra ang watts hour sa una. Karon kay dako naman kayo. Wala ba limit kanus kuha ang 4K hour? Kan so sa 1 month, 1 year. 1 year ang kuan. Ang limit sa kuan 4K. Lisod kaya pagkuha sa 4K. Kinahanglan pa og kugi. Kugi ba? Wala. Bago na patagaran. Nakalimot ko kung pila to ang kinahanglan murag toki pa man to pero kailangan makuha in 1 month kundi ka makaabot sa 1 month sa watts hour back to zero na pod. Ano nindot to sa una kay kuan pa gagamay pag kuan
Dako ang what's our pero dugay pod usa ka tuig bitaw. Oh, one year na karon. Dito to sa una kay kuan 1 month makuha man ang 1 month basta magkugi lang. Dako na. Dako na kayo ron. Pabor sa nagsugod sa una. Sa nagsugod sa una og YouTube kay pabor kayo kay dali ra ma-monetize sa una. Karon kay lisod na kayo. Hinahinay lang ma'am, hinay ba? Bas hindi masurtihan, makuha ra madugay. Maka-income o ginagmay sa YouTube. Hinahinay lang gud. Kung imuha na sigihan silent live makuha na nimo kana uban kay 11 hours lah, grabe gaya no, 11 hours makuha kay tag 1 hour man sagaran, 1 hour mo nang hinay kay ang kan tubo sa kan watch hour. Sayang imo revenue sa short, ang wait lang ang makakuha mo no. Hello, saan siya? Jopedignos. Good morning, hi. Sayang bitaw. Hit ang imuha shirt. Ilahara bayaran. Oh, sayang kayo. Bitaw. Sayang ang kuan. Sayang ang mga views, why kuan. Walay earning. Hindi lang. Okay na, basta importante yung mga malingaw. Teresita Johnson. Good morning, Teresita. Naa earning pero dili ikaw makakuha ba? Mawa tayo? Sayang deh. Lain makakuha. Tamsak hops. Hello, selamat everyone ke $1. Dako ade. Mayong buntag sa Teresita. Oh, siya ni. Nay, Teresita. Shout out po ako diyan sa wall mo. Shout. Hello, good morning. Shout out. Jopeldo. Jopel, bigyan kita ng jacket. Jopel. Okay. Salamat sa pagdaan. Jopel. Teresita. Salamat sa pagdaan. Ma'am Ding.
sayang ang 1K sa $1. Lain ang maka-earn. Oh. Ang kahoy oh. Mga ipili nga kahoy. Ano? Mga kahoy ni nga ipil-ipil. Ya diha rin sa kuan mga idol oh. Diha rin sa palibot gikuha nako, diha liyo ali. Mga ipil-ipil. Mga binuhi ba? Mga binuhi nga ipil-ipil. Ya. Og kumanagko na siya. Og kumanagko na pud ang ipil-ipil. Mo mong pangsugnod. Gamiton pangsugnod. Bawal man mamughag kahoy sa kuan. Bawal mamughag kahoy sa dagat kay dakop. Mga kahoy sa katunggan bawal. Mga kuare pamutlo na mo mga kahoy nga Gemilina, ipil-ipil, kay mga kahoy sa labong nga di bawal ba. Mga naman among pamutlon para sugnod. Dire daghan laing kahit napatay nanusik lang. Diri daghan laing kahit sa patay nanusik lang. Nganong imo nananggi panitan? Para dali mauga. Panitan ni siya aron mauga dayon ba. Mga tulok adlaw nga init tulok adlaw uga na. Kay kung di siya panitan gud kay kuan di siya muuga. Mo nang panitan gini siya. Diri laing sa laing ma'am. Salamat sa paghapit, ma'am. Mga idol, salamat sa paghapit ninyo. Salamat sa paghapit. Ha? Diha ba likod? Diha ba? Oh. Ha? Akong gipaputol tong kuan ninyo diha. Inyong area. Diya ba sa kuan niyo ba sa spot niyo ba? Kato ba mga dagkong ipil diha? Ako ay putol. Gihawanan ako kay kalibangan. Wala may sa lipod diha. Di ba kabit? Tayo. Taga diin man di ay ka. Taga Bohol. Buena Vista Bohol amo lods. Buena Vista Bohol. Kuan. Bukid sa Buena Vista.
layo sa kakabihasnan. Taga Bukid. Asa pod inyo halods, Teresita, asa inyo harap inyohang lugar? Ding simpon. Dili na bukid kay dool man sa baybayon. Kuan dool ra pod ni bukid ban ang baybayon siya ma'am, pero dool og bukid. Dool sa bukid ba? Baybayon nga dool og bukid. Taga Cebu, Cohos. Taga Cebu. Loer ba kayo Cebu kay liloan og kuan? Baha sa Bagentino ba? Looy ay. Looy kayo ang mga tao. Daot ano yung mga kurakot ng mga gobyerno. Sig pangupawan ng mga bukid ba? Mga bukid pangupawan. Sig ang bukid, ang kakahoyan giilisan og mga balay, village. Nya ang mga gipasiminto ang mga palibot, mga daan, pinag-uwan, ang tubig was out dito sa kuan padung sa syudad. Wa na mo suyop sa mga tubig ba sa uwan. At atong gobyerno sa Pilipinas mga kurakot man. Way mga project puros mga way ayo. Kuyog kag martsa og malod sa kuan. Magmartsa man sa kuan Cebu karong nagugma para sa kuan ba? Panawagan sa mga kurakot. Marching ba? Marching rally. Mao jud. Way ayo ang Pilipinas. Gobyerno sa Pilipinas way ayo. Di na ta proud sa Pilipinas kay ang mga nagdasa sa gobyerno sa Pilipinas mapili ra ang tarong kasagaran mga kurakot. O nga di na ta proud sa Pilipinas kay no na kayo ang Pilipinas nga kurakot, most corrupt country, Philippines. Ay ayo. Dugay pa kayo ang 2028. Mag-ilis na tagkuan, mag-ilis na tag ng mga bagong leader baka ng mga pobre nga leader. Kay nabitay kuan nga leader nanay dahang kwarta mga rakot man day gapon. Nagtuot nga tarong kay kay dato nadaan
Dahar kwarta, nagdahag ta nga di na mga awat ba ya. Himan-himan, mga awat man gihapon. Adto ta sa mga bag-o nga way mga advertise. Kanang kon ba, kanang may mga bisyon ba, mga bisyon, kanang visionary nga mga politiko ba, kanang di kurakot. Salig na lang nato ang tanan sa Ginoo hos mao bitaw. Ampo ta Ginoo ani nga tagaan tag mga leader nga tarong. Sipiat man ta na baga pili ka tong niagi. Na daman ta sa mga vlogger ba, mga trolls. Nailad ta sa mga trolls. Bye host, matog na ko. Sige host, good night. Good night. Gabi diha sa inyo ha, gabi. Ma'am, gutom naman ko. Oras naari karon sa gawas ma'am. Nagkuan trabaho. Amping ma'am, amping. Okay, bye-bye. Ma'am Ding, asa sa kuan niyo, Ma'am Ding, sa Cebu? Di ba ang inyo kay Cebu po ninyo ha? Ding, simple living. Okay. Bye-bye na po, ma'am. Amping. Lahog. Lahog inyo ha, ma'am? Lahog Cebu. Lahog. Asa sa Lahog dapit no, nakadto mo ka ng mga bukid sa Lahog, sa Sudlon, dito sa babaw na kayo nang kuan doon sa langit. Sa may Navy Hills unahan. Lamig na ba kayo sa Lahog kay kan ba? Bugnaw kayo ang hangin dito sa babaw. Navy Hills. Daghan naman kayo nagbayad hada pita no?
Tani ni Bihels. Mat, tagay ko tubig bi. Oh. Asa i binis. Binis bi. Oh man oh. Sa may murag squatters area food. Ah. Daghang bike ang kasagaran diha kanang mga gipang kuan ba gipamahan dito kanang mga balay nga pag demolish murag gipambalhin dito sa bukid masigurong daghang nagbayad diha. Ay kasagaran diha kay kuan mga dili taga Cebu ya nananamuyo sa kuan ba bukid kay naman daghang kwarta sa Cebu syudad. Kaya bugaw na. Hello! Asa mga katel? Squatter. Daghan imong silingan dito sa kuan bukid kay dahil magbalay. Mamahaw na tayo, mamahaw. Mamahaw na tayo mga lods. Kay gutom na. Ay, gutom ng tiyanda. Ay, mga lods oh, daghang bunga. Bungon. Yan na po ko andre ay. Iba nga kuan ba daghang bunga ang iba. Daghang bunga ang iba oh. Masayang ra ni. Nga ang tag-iba. Aslum. Daghang kay bunga nga buongon niya, kwan, dili. Di kay tamis kanang kwan ba nang pait. Mamahaw na ta. Mamahaw na ta mga lods. Ay gutom na. Lamikit na isa go sa kwan. Yan unan. Okay. Tang sabi. Tang. Kani ba anak niyo? Naibutan ba tutang? Ang anak ko. Akong kamagwangan lods. Ang kamagwangan nga sipat kaayo. Mamahaw ta, mamahaw. Ay, gutom na. Okay. Mamahaw. Mahal.
Lah. Nahiko ko natin ko eh. Dapat na nito eh. Mamahaw ta ninyo. Oras sa Pilipinas. Alas 7:49. 7:49 na rin. Pinirito, sudan pinirito. Saan mo kanon? Bines! Dong! Dong, kung ano itong kanon nung kao? Bines! Kuha ang kanon ba? Uy! Mako ng uno sa kanon. Bitik pa na ko. Taga tos binis mat kay magpakuha kong tangad mat. Parang tangad binis be. Tangad? Asa mong kucil? Kucil. Kain na ta. Mamahaw na ta, mamahaw. Farmer's Vlog. Hello, good morning. Farmer's Vlog. Salamat sa support, Lods. Farmer's Vlog. Bigyan kita ng jacket, Lods. Yan. Jacket mong kagurol. May jacket ka na, Lods. Sa punta ning tatangara binis di man ni kabaho binis. Mamahaw ta, mamahaw. Uy! Ato dito pagkaspayag ka, tangad. Dahil hatang dito. Ko! Ay sig tinapol. Ay sig tapol-tapol kay ko na ka, ulitaw na ka. Makabawa na ka mangibog. Makabawa na mangibog.
Magbinutan ha. Palo nga to ni mo, manoy. Sabaw mo di. Isda? Ning kom ni isda mo na. Ipuli na akong gitak ang dinha. Wa, minar eh. Uy, minar. Ano. Pero may high speed ba? Uy, minuray. High pitch. High pitch. Sinsya naman sa misis kay high speeds na siya, high speeds. Hinagura man jud sudan. Wala na siya minor mga lods. Mamahaw! Sura tag isda. Isda. Lagotang master eh. Isda sa dagat. Sura tag isda sa dagat. Kay utog na kayo, Lods. Utog na. Utog na gano'n kay Happy na Pasko. Oh, Happy Pasko. Nang tingbog na ba kay Disyembre. Ting utog na. Ano kayo? Utog na ba ng koko ng yung buli. Dami kayo ang isda sa dagat. Kok kon boleh kay usugnya. Mama. Pila na subscriber ni mo, subscriber 129 subscriber. 2 months pa kan sukat pa sugod, Lods. 2 months ago. Okay. Atong daon imong channel, Lods, kay ato ni suportahan para managhan ba. Farmers Vlog. Okay. Bisitahon na anak ko. Ako na bisitahon mo channel naghuman ni live. Okay. Imat! Asang bata? Kugi lang upload og mga kuan. Anong wa mang bata? Mga short video ba, mga short video nga Bantay nga, bantay. tagadlaw Ipabantay mo mo. mag-upload kag bisag tagdurha lang tagadlaw Paato ko pa. buntag uto hapon katulo ba. Buntag nga nagka mga alas 2 sa hapon upload kag short nga gabi ikatulo por gabi mga short video ba para managhan imong subscriber nga mang-comment po kag mga kwan, mga video sa mga gagmay nga mga creator ba. Kwan, Bohol. Sa Bohol, Lods. Buena Vista. Ang inyo asa man inyo sa kwan.
Yung province. Nagdalit ka si province na. Dugi ka mo sa kauras magkaon. Tarong pa ng kauna. Duwa na na. Ako magkaon mo may 10 minutes. Kalisi. Lite na yung halad. Pagkugi lang doon, ano ba, malaghan ba? Hinahinay ba? Hinahinay, hantod nga makakuha ang kuan. 500 subscriber. Sabaw ni mong init-init. Saan to ni mo? Imo rang kanon? Ay. Agay. Nita. Southern Leyte. Ganihara ko tanaw sa imo mga short ba puro prutas na ay bukot or utot. Bukot tinangan sa inyo haday. Asa amo kay utot man. Sa uban kay kuan kurumbot ng nga Santo Papa sa uban na daghang kay klase pangan sa kuan. Mga pangalan sa utot. Dapat mo kuha ng kalor, mo comment mo bisag heart lang ba heart. Mo comment kag heart na mo read lang kag mga good morning na para mapansin ba para ang makabasa sa comment nimo musuot sa imong channel kay kung sa kaya kay comment ibilin dili ka mabawasan sa kuan mga creator ban kay mo views ka man ka magbili ka comment para mapansin. Wala ako pa. Sa bata pa ko kanunay ko manguha og bukat-bukat. Lami man kanang bukot-bukot kay kan fiber. Na vitamin C po. Vitamin C. Ya, fiber. Ya. Sa patuban daghan man siya mga kuha ng kanang bukot-bukot, daghan og mga daghang vitamins, daghan og benepisyo ba. Magkuan ka dod, mag-practice ka og edit mga CapCut. Sayon naman kayo mag-edit sa kuan, CapCut.
Ya. Hindi kayo mag-vlog o ka ng mga long form video. Ya. Wapay time. Wapay time mag-vlog o mga long form video kay Bon, diri na pagkaon na hilak-hilak mo na. busy pa sa pangwarta. Nana po. Unsa imo gamit Dalang camera hilak, lods? hilak ka pod. Kuha niya akong cellphone lods kining Redmi. Redmi Note 10 Pro. Redmi Note 10 Pro. Ultra. Ultra na siya mo ang hayag-hayag sa kamera. Practice edit, hinay-hinay lang. Akong utok ko ito ko sa pag-edit sa babae. Babae day. Makadawat ng babae lods. Kadat babae. Hayag sa mata na yung babae. Makahayag ko na sa mata ang babae ang asawa. Nakatambay lang. Say, salamat sa pagtambay, ma'am. Madungdungan na pang WhatsApp. Dudungan gamay. Oh, Redmi. Redmi akong pan gamit. Naluto si Mrs. Tadi ako ikaw na matawag din mo. Lalab. Kabit. Lalab. Kabit. Lalab, si Lalab. Makadaot di ay nga vitamins man to babae. Vitamin sa matak tong kan ba kanang mga sig pahubag. Hello. Bunso. Kuman tulog ang imat eh. Ang aking bunso at si aking ina. Akong mama. Butay kante, kita nga sa silimpan. Ha? Sige ka lang. Tan ka cellphone? Ah. Hello. Siyempre ginuto rin, hindi ko. Naang ka? Vitamin kay pag human kay Palungan sa to ma? nakatulog man ta. Ay. Makatulog lot kay gikapoy. Gikapoy og kuan sansan kay nakatulog man. Kamu nang dapat magduwa diha. Ay si sansan lods.
Ikapoy og kaya. Jog-jog dai. Jog-jog alon, jog-jog a. Makaniwang na inanalod, makaniwang. Makaniwang yung makamatso. Ma'am Ding, ang oras dia sa inyo hada sa gawas, Ma'am Ding? Sa marong oras aron diha sa gawas. Abot ng kukan na. Bayabas ito. Bayabas. Kalba, dessert pa, dessert. Ha. Nagdasa swerte. Nagdasa swerte oh. Mani nagdasa swerte na mo. Kasi nga ang muiri nga kawatan ng sudan. Masi pangawat ng sudan. Kaya ang makaniwang katong wala saktog kaon nun. Mo. Kaon gigayo ni maniwang. Ay, busog ng tummy. Oh, busog na. Mahal na mahal. Okay. Solbad na ang kwan. Solbad na ang problema. Pwede na si kaon eh. Kaya pwede na si kaon. Human, ngapi na punta, ngapi. Human ka on loads, himagas dayon sa vitamins. Ini vitamins. Vitamin C.
Mga pe na po ta, mga pe. Mga pe na po ta, mga lods. Oh, your mouth is Yes, cafe. bad breath. Bad breath, no breath. Oh, wait a minute. Asa mo yung mga baso eh? Set. Yan. Di ba kompleto ang adlaw basta di kakapi. Ngapita mga lods. Human kaon kape na pod. Kaya di kompletong adlaw basta way kape. Layo mo sa sakit lods kay daghan mo tanom prutas. Oh. Nami daghan prutas dire. Mga bayabas ng iba o kanang mga iba nga lingin. Kamyas kanang kamyas kay tag-as man na. Yeah. Ang katong lingin nga iba kuan sa nga nang sa uban karamay sa amo kay kuan bangkiling sa amo ya sa uban kay iba insik katong iba nga lingin ba. Kapistik lang atong gamit karon kon ma. Di ta maka-acid. Kay kanang 3 in 1 kay maka-acid. Maghuot dahil ang atong tutunlan kay nisaka na ang acid. Nisaka na ang acid diri dapit. Kaning steak kay di makasaka sa acid. Okay. Ay, lamig agad. Lamig agad kape. Lamig kayong kape. Ina magkaon kape. Bawal mga pe basta upay kaon. Bawal mga pe basta upay kaon. Ina human kaon mga pe. Kay kung mga pe upay kaon mo na siya maka-acid. Mataas ang acid sa tiyan. Ang dapat kaon nun sa upay kaon prutas. Prutas yun. Ang kung upay kaon prutas yun ang dapat kaon nun. Saging, kanang mga prutas sa palibot. Naibatiran lods. Magkasa Leonida Taxon. Hi, hello. Good morning, ma'am. Leonida Taxon. Magkasaka di ay sa acid ibang kapilods. Oh, kanang kuan. Kanang 3 in 1 bakay taas kay acid. Nya. Taas kay sugar.
ning biya na ko anang inom anang mga 3-in-1 man kay maguot ng dughan. Mutaas ang acid ba murag kag naay mag sa mandiri ba murag naay mag kanang mag-ali bitaw sa mga tutunlan. Murag kag dunlan ba kay kamo siya acid reflux. Tungod sa kape ba kanang mga mga coke. Kanang masigain mo mga coke, nga mga kape pagiga. Mo na mo taas ang acid. Bartiran tayo lods 20 with tamsak. Unsa man ang 20 with tamsak? Hello, Ma'am Ding. Salamat sa pagtambay ha. Salamat sa pagtambay sa akong live, Ma'am Ding. Gartiran og isda. Ug saging lods 20. Mano say kuan mga tradisyonal ba sa unang panahon ba? Tradisyonal nga pangita kay sa una wa pay usang kwarta. Bartiran ang isda ug saging. Gikan ka sa dagat, musaka ka sa bukid. Nga ay mong isda o kinason pangilisan og bugas kanang humay nga tipasi. Nga og humay kay kamuti og bilanghoy. Nakasuway ko na sa una. Amo nay papangita sa akong mama kanang bartir. Ya, sa una kay magkuy ko sa bukid. Mang bartir mi og kanang kamuti, mais, kanang humay. Ya magdami kinason dito sa bukid ug isda. Padong sa bukid magpasan. Ya inag-uli pasan gyapon. Lokdos pa lang hoy. Lai laut so naman dia Pila ka tuig imong channel lods. Gihimo na ko ang channel kay kuan 2022 niya nag-focus ko katong kuan ni katong last year pa ko nag-focus December niya. Karong December pod mag 1 year pod akong sukad nga nag-focus ko sa akong channel. So karong kuan sunod buwan mag 1 year na. Pero nahimo akong channel kay kuan 2022. Nagsukod ko focus mag natis subscriber nga 76 subscriber. Nga pag nag-focus na ko sa katong naging tuig, nag-video kog mga short video ba. Yan nag-viral nga video mo tong nanaghan ang subscriber. Kaya nag-vlog ko sa una sa Facebook man ya. Wa may ayon Facebook kay sobra ka stricto sa Facebook. Nya ang bilis ng subscriber mo.
Oh. Oh, basta na kay daghang kuan. Basta na kay mga video nga mo viral nga. Kaya ang mga viewers ganahan sa video, mo subscribe na siya ninyo. Mo kana ba? Kusa lang nga mo subscribe ba nga dili gid mo ingon nga na subscribe na ti Kalods. Ana? Kusa ra sila nga mo subscribe. Basta ganahan sa video. Kana mga video nga kuan ba more kag mga kuan inspiration video kanang na mga healthy tips nga video na mga kuan ba na mga ang uban na pagtulunan nga video bisag short ra gud kanang mga nature video kinayahan mo ni ganahan sa uban pod pwede na nimo i-silent live. Oh. Kita ulod. Kung magustuhan ni Lolo imo short siya nay nag-viral. Oh. Oh kana maasa na siya lod. Siya na mukatag sa imong video basta ganahan ba naidahang like mo nang ikatag po na ni YouTube. Wala pa kuwang pa akong watch hour. Akong watch hour kay kuwang pa. Hinahinay lang gud, hinahinay ba. Di lang magdali kay kung magdali ka, may stress ka anak man. Ano na chill ra gud na hinahinay. Kuan ba kanang process gid nga kuan ba pamagi ba nang maghuwat lang kag kanang kuan swerte na nimo o kung swerte gid nga makasweldo ay ana hatag gid na sa kuan hatag sa Ginoo. Swerte ra man ning kuan YouTube good kay ang uban swerte kayo nga dato. Oh, wala pa gid ma-monetize. Oh, kay kanang paspas mo gud iyang subscribers pero ang WhatsApp kay hinay. Napay uban nga ang mga subscriber 1K pa, mga 2K pero nakasweldo na kay kuan man. Kugihan man sila mag video, mag live og dugay ba man ang makuha gid nila ang kuan WhatsApp. Mag live sila og tag 11 hours, 10 hours. Ya kas kay load. Ay, tutso naman na kuan 16 na tato kong WhatsApp nga kuan sige mo kog absent og kuan sige mo absent sa og upload niya live sige kog na mga adlaw nga di ko mag live mo na ang WhatsApp ning os Miss 16 na to ning os siya.
6:28 PM. Ah, sayo pa day, sayo. Alas 6:28 diri sa Pilipinas kay alas 8:28. Alas 8:28. Ay, mujutin ako eh. Mujutin ako mga lods. Kay hapit na alas 9. Mababay na ko ha. Bye. Salamat kayo sa iyong pagtambay sa akong live. Ding Simple Living Farmers Vlog. Salamat kayo ha. Mujutin ako sa akong shop kay alas 9 na hapit. Bye-bye na, bye-bye. Salamat kayo.